kalinaw ni Kristo, maanaa kanimo. Assalamualaikum warahmatullah. Kalinaw og kamangiluyo ni Allah manaa kanimo. Si Mary ug Yusuf. Ang kapasayloan sa mga sala, gugma o kaluwasan sa kalag. Kay iya man ang gingharian, gahom ug ang himaya. Hangtod sa way kahangturan. Maumao ra gid ang Christian ug Islam. Mikiplayo kako, madre. Nakigsuod ka sa usa ka madre. Apan sama na to siya, Kuya Rahim. Pilipino usab si Mary. Kuyaw ko sa kanyan ko Islam. Dako siyang hulga sa Islam. Awain ka, biyai siya, kalimti siya Yusuf. Kung musupak ka ako, pakibali akin sa kanyan, ipapatay ko siya! Dead or alive, apan gusto kong kuhaong patay si Yusuf! Yes, sir! Yusuf! Gituis ninyo ang katarong ug ang pagtulunan ni Allah. Ayaw doon! Gihinuan ninyo ang katarong! Inyong gihinuan! Si Mary ug Yusuf. Kinsa ka ug unsa ka man? Ang tawa ko, Antuna Kabes. Ikaw, ako nagpangitaw kalinaw. Sukasakin dimbabanog sa makampiyan. Ikaw, ako may kasing-kasing. Sukasakin adin apuso yan. Ikaw, ako bati kayon og gugma. Sukasakin napakagadam sa kabaya. Si Mary ug Yusuf. Sugilanon sa pakigdait. Ug sugilanon ni igo lang nisubay sa pagbati nga tawhanon. Ang gugma mapailubon ug maunungon. Ang gugma mulungtad kayo. Sinuwat ni Fermin Colliantes Gomez, direksyon ni Algina Bakita, spinner Nelson Tantano, technician Achilles Hisem. Dalit kininyo sa Super Radio Production Center. Kaya mong isipin, kaya mong gawin, isa-isang hakbang lamang at ika'y makakarating, tulad ng puno na galing sa bini. Luspad na si Yusuf ug wa na maglihok. Wa say hunong ang hilak ni Mary. Nangayog pasaylo si Sandro sa manghod ug gidali pagda si Yusuf sa ospital. Human sa panagsulti nila ni Sandro ug Colonel Villegas, gihakot na yun ang mga patay aron susihon sa crime lab. Mihangyo si Sandro nga ang dugo ug fingerprint ni Rahim ang unahon pagmatch sa 21 ka mga patay. Tungod sa mga modernong kahimanan sa crime lab, mipasalig ang usa ka kapitan nga sa labing dali mahibaw-an dayon ang resulta sa gi-request ni Sandro. Unya naputol ang panagsulti nila ni Sandro og trigger, dihang nanawag og naghilak si Mary. Dito sa ospital naglisod na kayo si Yusuf. Mitug-an siya nga mahal niya si Mary ug mausab si Mary miangkon nga mahal usab niya si Yusuf. Nanawag ang doktor sa crime lab. Nagpahibaw nga wa mo match ang dugo ug fingerprint ni Rahim sa mga patay. Magkari igsuon niya ang katapusang sumpay ning lahitang sugilanon. Si Mary ug Yusuf. Oh, kanot. Major, wa mo match ang dugo ug fingerprint ni Rahim sa 21 ka patay. Oh. No. Sa ato pa, dakong buhi si Rahim. Dakong buhi si Rahim. Manoy Sandro, ati manauna ang problema. Delikado gihapon ang kahimtay din sa Cebu. Biya na lang din ako nalay mo apong ni Yusuf. Yusuf. Sorry. Sorry, Yusuf. Malores. Sige, anak. Dala trigger. Sir. Doon na pa siya isulti na imong kumalang Sandro. Yusuf. Usa ka na. Sulti, Yusuf. Sulti. May itugon ka ba? Bahin sa imong magulang. Sa among mga apartment sa Talaman, sir. Sa akong room. Number 18. Ito ang akong laptop. Ito ang akong digital camera.
Si Abdullah. Si Muhammad. Si Hamudin. Si Musa. Maurag yapon si Kuya Raim, sir. Password. Peace. Sige. Kapi na ko, transfer. Yusuf! Yusuf! Oh my God. Ayo, Yusuf. Wa na si Yusuf, sir. Wa na si Yusuf. Tanong, Trigger. Clear! Yusuf! Clear! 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 Speed! Dito na pita! Namor, diyan mo! Leader, sa may gate, move! Trigger, on me! Sir! Now! Sir! Nakasal bisita ang laptop o digital cam. Hilga ang digital cam, Trigger. Yes, sir. Oh, huwag ka malimot sa password, sir. Peace. Okay. Trigger. Sir, di upat ka passport nga nakuha sa digital cam. Di asa na din sa laptop ni Yusuf, Trigger. Abdullah. Muhammad. Hamudin. Musa. Lain-lain o dagway sa upat ka passport. My God! Mactan Airport. Okay. This is Lieutenant Almudjan of Anti-Terrorist Unit. Bago pang nasend na mo ang upat ka pictures diha sa inyong office. Og may mga nga, Abdullah, Muhammad, Hamdin, Musa. Usara na siya kataw sa upat niya katakuban. This guy is very dangerous. Usa siya ka-international terrorist. Si Rahim Jamal. Please, coordinate sa immigration diha sa Mactan Airport. Thank you. Bye. Bingo! Si Abdullah mao'y may bomba sa International Mall sa Malaysia. Si Hamudin mao'y may bomba sa US Embassy sa Tunisia. Si Musa ang may bomba sa usa ka 5-star hotel sa Somalia. Si Abdullah mao'y nagbomba sa US Embassy sa Syria. Way labot sa agi sa iyang pagkarahim dinis Pilipinas. Mao kana ang na-match nako sa personal files nako diri sa kong laptop, Trigger. Sir, alert na ang mga taga International Airport, sir. O kang tanang piro sa Cebu. Mitabang ang tanang mga broadcast media. Nagsige na ko nung balik-balik og flash ang mga naong ni Rahim. At last na nuwag ka.
Alright, thank you. Sa dili pa mo mabot, tuwa namin dito. U-turn, Tambor! Mubalik na sa tuwagi, sir. Asam ni tapengon. Di mano taniya, Tambor! Asam ni tapengon, sir. Assalamualaikum. Walaikum salam. Latifa? Muhammad. Tana sa ready na ang tanan. Adto kaagi sa paradise loob madawi. Tuan naghuwat nimo. Ready na sab ang diversionary operations aron hayahay kang mubiya sa Cebu. Muulbo ang bomba ang usa ka sakyanan sa may North Bus Terminal ug mosunod dayon pagbuto ang laing sakyanan sa South Bus Terminal. Mag-ampo tani ana nga maayo og luwas ang imong biyahe dito sa Indonesia. Dayon ngadto na sa tunga-tunga nga sidakan. Magbuwag ta. Till we meet again. Allahu Akbar. Adto ko dito dapita. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Oh, Assalamualaikum warahmatullahi. Major Santa Cruz. Gitahod og respeto ko sa bisan usay pag-ampo sa bisan usay relihiyon. Gitahod ko sa pagkabalaan ng inyong alampuanan. Wakan say mahimo. Kiliputan na namo kining debita. Hatagi sa og respeto ang kabalaan ng debita. Kinahanglan ng buutan kang mukuyod nako. Tara. Kinsa nagsulti sa imo nga ni ako din Major. Sa inay! Diyara, nakuha na ako gikan sa mong bulsa. Huwag ka mangandam kay gisayunan ka lang na mo. The Imam of this mosque. Do you deny these men's accusations? Ikaw nagmandos ka na ng hitapok ng Cebu. May patay na mga tao? The Quran clearly forbids the killing of innocents and non-combatants. Nahibaw kita ini. We have different interpretations. Managlahi ato pagsabot o paghubad sa Quran. Ituwis ninyo ang mata. You wouldn't understand. Wa ka lang makasabot. May mga tao nga magpakamatay alang og tungod sa kausaban. We will continue this debate. Ipadayon unya nato kining maong lantugi kung ikakita o ikaw dito sa paraiso ni Allah. Ikasumo ko kung nahitabo kini Major. Makagawas ka na, sir. Patay na si Yusuf. Ikaw ang nagpatay sa kaugalingon mong ikso. Nahibaw kong may mga kauban ka parahin. Itugan sila kung asa na mo sila makita. Ayaw ko hagita kay mapatay ko ikaw sa anam-anam nga pagpatay. Dili ako mahadlok mamatay. Gusto na nako makita si Allah.
Paalam, Major. Major! Major! No. Okay na ko. Nag-vest ko, Trigger. Sakit lang pero huwag magadot. Patay na si Rahim, sir. Dito sa gawas ang gitargiti mo. Nadakpan na sap. Nasa gawas. Oh, nara, sir. Nakilang sa galwas! Bantay! Trigger, isikir ang mosque. Speed, sit up the perimeter. Yes, sir. Mary, Kuya Sandro, si Yusuf. Mary, patay na si Rahim. Apan dawatan akong pasubo sa nitabo ni Yusuf. Human sa nahitabo niya itong adlaw, miligid ang daghang mga adlaw. Yusuf or Joseph, dawaton mo ba si Mary nga mahimo mong asawa sa kalisod ug kaharuhay hangtod ang kamatayon mubuwag kaninyo? Sa tibok kong kasing-kasing, oh Father, Sus, Ginoo, wa yung kumahibaw og wasa magdahom nga sa katapusan maminyo ka na kinil San sa Cruz. Og niya ka maminyo ni Miss Caroline Bermudez nga mao'y manager sa dakong mall. Pertig hiskot niya itong giatake sa mga terorista na siya at mga itos Colonel. Kumusta ka na, Trigger? Salamat, wa ka malimot na ako. Lipay kay ko, mao nga bisanong yung ko sa imbitasyon ni Colonel. Kumusta ang Manila, Trigger? Ito na magiging kamadestino dito. Grabe kayong sitwasyon, sir. Hinugtanay yun ang pagbantay. Kay ang terorismo sa tibuok kalibutan, dili magibawagtang. Correct. Pero dinis Pilipinas, duhay terorismo din eh. Ug duha ka klase ang mga terorista. Terorista sa ideolohiya ug pagtuo, ug ang ikaduha, terorista sa korupsyon. Bitaw, sir, sa? Misamot ka kulis maot ug nagkamuritsing og samot ang Pilipinas. Sama sa bagong kalambuan ni General Garcia. Kini ako ra gining hunahuna ug wa gyud mo ilabot. Ako ra gini. Nakaingon ko. Mas nindot ni mangawa tag minilyon nga kwarta sa buhi sa katawhan. Kay kun iuli lang nimo ang katunga sa ginatos ka milyon nga imong nakawkaw, mahimo ka namang gawas nun. Wala na ko'y kasulti. Manoy! Dali, Joseph. Caroline? Mary? Joseph? Mas nindot paminahon ang Joseph kay Kristiyano ka naman. thank you, Caroline. Manglingkod na ta dito sa dakong lamisa. Ipaabot na ta nila. Manoy Sandro. Trigger. Yusuf. Yusuf kani adto pero karon Joseph na. So Mary and Joseph. Mary, nalipay sad mi nga gihatagan ka og kagawasan og dili ka na madre pero maabot nga madre ni pamilya. Excuse me.
Congratulations, Colonel and Mrs. Sandro Santa Cruz. Congratulations, Mary and Joseph. Salamat. Salamat. Thank you. Thank you. Caroline, Mary, Joseph, lailahan ninyo ang kauban ako sa Government Secret Service. Si Major Edna Aquino. Mo ni siyang mihatag nako og dan aron ma-ultimatum si Rahim. Sorry, Yusuf. Joseph. Magito ang may tabo ni Manay, Sandro. Hey, Trigger baby, how are you? Kung kaya mong isipin, kaya Mura yung kag si Maring Winnie, oy, Major. Retireable na ko, Trigger baby. Tara mo sa lamisa. Maglagot lang yun ko aning atong trabaho. Kung sa imong assignment, maog yun ang imong assignment. Kada naman punta sa gayon nga masikop to si Rahim, pero aptik lang yun kaayo. Kaon niya po kang kinasal, Major? Oo! Mukhaon kinapon! I love you, Mary. I love you, Joseph. Sa sarili ang malayang paraan at sa araw-araw na pakikitungo sa tahanan at lipunan. Ang naghatag og kinabuhi sa papel ni Mary, Risty Humawas Noir, Yusuf kon Joseph, James Key. Sa papel ni Major Santa Cruz, Ray Arellano, Rahim, Bernie Pilapel, inabagan ni Nelson Tantano. Sa papel ni Flash, Algin Abakita, Lourdes, Miss Elma Vistil, Prima Ojana, Susan Perez Alinio, Trigger, Bard Nelson. Sinuwat ni Fermin Colliantes Gomez, direksyon ni Algin Abakita, Spinner Nelson Tantano, recording engineer Akiros Hesem, ka Roger Hesem. Dalit sa DYSS Super Radio Production Center. Ug daghang salamat hinaut unta nga ubanan kita kanunay sa Dios nga labawng makagagahon.